chapter 16 verses 19 to 31. Nagisgot ni siya kabahin sa dato og si Lazaro. Manindog ng tanan. Luke chapter 16 verses 19 to 31. May usa ka dato nga nagsulob sa mahalon kaayo nga biste. Nas imong tapad na? Wala. May usa ka dato nga nagsulob sa mahalon kaayong biste ug nagpuyo sa kabuhong matag adlaw. May usa-usab ka kabus nga ginganlag Lazaro, ang iyang lawas nalukop sa nuka. Naglubog siya duol sa pultahan sa balay sa dato, namasin nga makakaon sa mga mumho nga matagak gikan sa lamisa sa dato. Nanuol usab ang mga ero og mitilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro og gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato namatay usab og gilubong og nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya miyahat siya og nakit-an niya didto sa layo si Abraham og sa iyang kiliran diha si Lazaro. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan, kaluyin taon ako ug ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug ipabugnaw sa akong dila. Kay nagantos ako pag-ayo sa kainit ni ining kalayo. Apan si Abraham mitubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan. Nabuhong ka sa tanang maayong butang. Samtang si Lazaro, lunlon lamang kadautan or kadautan ang iyang nahiaguman. Apan karon, malipayon na siya diri samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa ni ana, ani ay lawom nga bungaw nga nagulang kanato aron walay makatabok gikan diri nganha kanimo o gikan diha ngare kanamo. Ang dato mitubang kun mao kana amahan, ang yuon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo kay aduna pa ako'y 5 ka igsuong lalaki. Padtung siya aron kapasidan-an sila aron dili mahianhi ni ining dapit sa kangitngitan. Si Abraham moingon, ato didto si Moses ug ang mga propeta nga nagpasidaan kanila. Sila na'y mahitabo, sila na'y mahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moses ug sa mga propeta. Ang dato mitubag, apan amahan, dili pa kana igo kun adunay mabanhaw ug moadto kanila mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili gani sila motuo kang Moses ug sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Let's pray. Lord Jesus, thank you kaayo nga gihatag nimo ang kahigayunan nga karon magkayusa kami diha sa presensya sa among langitnon nga amahan, ang among hari, Dios. Salamat kaayo nga ang tanan nga niya karon. Amahan, imong gihatagan sa maong dako kaayong panalangin nga makahimo gihapon kami sa among fellowship, makapaminaw sa imong mga pulong, mapadayon namong madungog ang tin-aw kaayo nga mga pagtudlo, kaalam nga mismo nagagikan kanimo, Dios. Among pag-ampo nga niining kagabion, bisan pinakalinghod nga edad, hangtod sa pinakahamtong, ang tanan imong pasabton pag-ayo Ginoo pinaagi ni ining imong mga pulong karon. Salamat kaayo nga aning dapita gikuraw kami sa imong balaang mga anghel nga nagpalibot kanamo. Og ang imong dugo naghinlo sa kada kinabuhi. Sa tanan nga dapit nga nia Lord, salamat kaayo nia ang imong pagkabalaan. Ug walay gahom presensya siyawa nga magsamok-samok dinhi sa imong taliwala Ginoo. Daygon ka namo ulian sa tanang pagpasalamat, madawat namo ning tubag sa among pag-ampo o among langitnon nga amahan. Pinaagi lamang sa imong kaluoy diha sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Manglingkod tang tanan mga igsoon. So, ang atong pagahisgutan mga igsoon kanang giingon diha nga kalinaw. Kalinaw.
bisag walay kalinaw. Ha? Kalinaw. Kalinaw, bisag walay kalinaw. Nay mo ingon diha mga igsoon nga kung kanang naang nangandoy og kalinaw. Bisag walay kalinaw nga umaabot. Ang mga propeta nagwali sila kalinaw bisag wala nay kalinaw nga moabot. Ang mga tawo kumpiyansa sa ilang pagkinabuhi nagpatuyang sa pagpakasala tungod kay ang gipangsulti sa mga magwalali puro kalinaw. Sige rang kalinaw. Kadaugan, sige rang panalangin, kalinaw, bisan og ang umaabot dili na kalinaw. And sometimes ingani sab ko, may mga panahon nga nagdasig ko. Sugon tas Ginoong mga pagdasig. Pero bisan pa gani sa mga pagdasig, malimtan day nato pagsulti nga naa di ay mga malisod nga panahon nga nagkinahanglan nga lig-on ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Ang pinakadakong nakahatag og kanang mas nakalaglag pag-ayo sa mga Israelita, kanang grabe nilang pagpakasala, unya duna pagyoy musulti nila nga mga propeta nga dili iya sa Dios nga naay kadaugan, naay kalinaw, naay panalangin nga mag-abot sa ilaha, bisan tuod ang ilang mga gipangbuhat mo resulta gyud sa grabe kaayong kasamok. That is why karon nga kagabihon ing naasa nang nasi mong tapad, rest in peace. Sige, sulti simbako, may uba simbako. Ang kabalo mo mga igsoon kanang rest in peace, isuwat lang na sa lapida. Isulti lang na panahon nga naay mamatay. Pero natong mga Kristohanon, bisag buhi pata natay rest in peace. Natay pahulay nga malinawon. Nga mo yung mga simba ko. Gusto ka matulog gabiing, gagubot, imong dughan, o imong hunahuna? Pag naay mo, ingon mo, bye, rest in peace. Amen. Nga na. Kay kanang peace, gikan sa Ginoo, ang rest, gikan sa Ginoo. Nawala man ta nagisgot direk mamatay na ka. Ang atong gisgutan kana mang kalinaw nga gikan sa Ginoo. So, moto nga nakita nato to, ako tong gi-share sa Facebook nga di gyud malipay ang Ginoo nga naay dautan makasasala nga mamatay. Nya tanang tawo mo ingon nga salamat sa Ginoo nakapahulay na gyud siya. Malinawon na siya. Nakalikay na gyud siya sa kasakit aning kalibutan na. Wala na realize nga ang kasakit ay kalibutan dili ikatandi kung maglangoy na kaskalayong way katapusan. Hello? That is why siguro nato nga naatay rest in peace samtang buhi pata ug ato gyud nang maangkon kon tawgon nata sa Dios. Ha? Okay ba ta na? So karon atong gibasa kining dato nga naay kalinaw og ang pobre masakiton nga si Lazaro og grabing kasamok og kahasol. Samtang buhi pa sila. Pero sa ilang pagpangamatay, si Lazaro na pod ang grabing malinawong malipayon wala nay luha. Samtang ang dato naa sa grabing dili masukod nga kasakitan. Because ang wala sa Ginoo sigurado man ning impyerno. Katong di mo tuog impyerno, og tuan na unya na sila dito manuo na. Na hopefully kining tanan nga niya karon din tumong nato langit. Amen. So ato sa ning basahon binagsaon nato ni. Ningon niya nga may usa ka dato nga nagsulob sa mahalon kaayo nga bisti og nagpuyo sa kabuhong sa matag adlaw. Nice kayo, nindot kayo ang kahimtang. Branded kay suot, bisag pangtulog na lang, mahalon. Branded kaayo. No? Unya, ningon diya, nagpuyo sa kabuhong matag adlaw, it means nga, sa kada adlaw, kung nasa'y gusto, kaya niya. Makuha niya. Nami ang pagkaon, kaon siya. Gusto siyang mag-shopping, hutdo niya palit ang baligya sa mall, kaya niya. Kabuhong sa matag adlaw. Ingon ang 20, may usa-usab ka kabus nga ginganlag Lazaro. Na? Hinganlag si Lazaro.
ang iyang lawas nalukop sa nuka. Naglubog siya duol sa pultahan sa balay sa dato. Namasin nga makakaon sa mga mumho nga matanggak gikan sa lamisa sa dato. Og nanuol usab kaniya ang iro sa pagtilap sa iyang mga nuka. Grabing kahimtangan ni no. May usa ka kabus nga grabing pag-antos sa iyang balatian. Yan nga naglingkod siya duol sa ganghaan sa dato, dihas ganghaan sa dato. Og nagpaabot siyang naay mga lamog-lamog. Saan ang lamog-lamog? Mga sobra-sobra, mga mumho-mumho, mga tinarapo gikan sa lamisa. Unya isalibay ato iyahang kaunon. Unya ang iro mo duol niya og mutilap sa iyahang mga nuka-nuka. Imagine ha? So grabing lisudag yun ang iyahang kahimtang. Then niingon diha nga sa 21, So sa 22 niya, unya namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato namatay usab o gilubong. Og nagantos pag-ayo dito sa Hades, unya miyahat siya og nakita niya dito sa layo si Abraham. Og sa iyang kiliran mao si Lazaro. So, wa gyoy nabutang diring purgahan. Nga og bitukon ka purgahon sa karon kang makasulod dito sa langit. Diretso gyud ni nga si Lazaro dito na dayon ni Abraham paraiso samtang kini si ang dato dito sa kalayo. Grabe ni no? Munang og di ka magbasa og Bible, magkumpiyansa ra kas kinabuhi kay total mamatay ko, pangbayran nako ning tanang manubayay. Rest in peace ra gihapon ko. Na? So, busa misinggit ang dato o misinggit siya ngadto kang Abraham sa 24. Amahan, kaluy in taon ako og ipadala si Lazaro dire aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug ipabugnaw sa akong dila kay nagantos ako pang-ayo sa kainit ni ining kalayo. Kung karon na kay problema diha sige kag problema ra gyud. Naantay mga kasakit sa kinabuhi, mo give up na dayon ta. Hinumdumi ni pag-ayo nga human aning kinabuhi pag give up nimo, dunay grabe gyud kayang kasakitan nga nagpaabot. Kung wala ang Dios, kung wala kay Ginoo sa kinabuhi. So kini atong mga problema sa niagi natong pagtuon, kuan lang ni, puling. Kung itandi sa impierno sa umaabot nga mao ang truso. No? Pwede po na no. Now karon, diin man nato asa man na gitudlo nang moingon og namatay magsuroy-suroy panang kalag. Tanaw sini. Musuod og mga balay. Mutapad og dog ni Janje. Ani angay jud ko nimo sa buhi pa ko pero wa joy chance. Karon mo dog sa kunimo. Asa man na? Wala may lipod-lipod na ni, walay ang Biblia diretso mangyong nagtudlo sa asa padong ang tawo ini kamatay niya. Nya kasagaran na bagyong isulti nga rest in peace. Ni pahulay na taon siya nga malinawon. Unsaon pagpahulay lagi nga malinawon? Sulay ko nagsuksok na imong ulo sa sugangan. O sila ipatong ang imong ulo sa gasol nga nagsiga. Malinawon ba ka? Sulay ko gunit ang baga, naa ba kay kalinaw? Sulay kunog katulog nga gahigda kas nagbaga nga puthaw. Makapahulay baka og naabay kalinaw. Unsa pa kaha kung maglangoy ka sa kalayos impierno, daw bakal nga gitunaw? Unya moingon ang tao rest in peace. Siguro baya kamong tanang naabot aning mensahe nga ang rest in peace na anadaan nato karon. Kay basin unya ang rest and peace na as lapida pero wala sa tawo nga namatay. Kay na impierno na di ay.
Ako ning gisulti karon tungod kay nang labay siya kung Facebook puro patay. Nya kasagarang profile picture mga kandila. Ngit-ngit kayo nya nay kandila nga nagsiga. It means nga daghan kaayo nga nagkalain-lain dunay na disgrasya na ay mga nalumos usa sa ka-churchmate man tingali to sa among estudyante. Nangisda sila unya 90 feet ang iyang gisalom. Dala lang siya og kanang hose level nga nakakonect sa compressor. Nya kay di man na oxygen. Sa ka ligid. So salom siya. Manang wala naka-eskwela ang isang estudyante ron kay namatay ang suod po niyang higala. Kay ni salom. Ngisda tawon niya kay compressor ang gigamit. Ang compressor kanang pang machine bitaw ng dugang sa hangin sa ligid. Nya butangan og hose tubo nya padong sa ilawom, guyuron padong ilawom. Dito sila mukuhag hangin mo ginhawa, mamana sila dito. So nakagawas pa siya sa tubig pero paggawas niya namatay gid siya ngano man hutdan mag-oxygen ang utok. Okay? So and naanadahin dito. Rest and peace. Nya kita moingon putang condolence. Condolence. Mo ana ta. Salamat sa Ginoo, di na gyud siya mag-antos. Moingon na puta. Now ako ning iwali ninyo karon kay kini mga pastor mahimong bakakon inignay mamatay. Magwali ang pastor moingon, salamat sa Ginoo nakapahulay na gud siya, ayaw kaguol makita taani. Nag-ingon ang Tesalonica, dito siyang gingharian, patingog sa trompeta, ang mga nangamatay, mubayaw dito, kuyog ta, makita ta dito maginaksanay ta, di na ta magkatibulaag, magkuyog na ta sa malipayang pinayanan, wala na katapusan nga kalipay. Muna'y among bakak. Kay lisod pag magwali mo, munang kamubuhi pa, paning kamot yun mo, kay kalito na sa impyerno. Imi muwalig nga na. Munang, grabe. Mana siguroon yun na to, ang paagi raman, ingon ang Bible nga, dawata si Ginoong Hesukristo. Tuuhi. Nga ang iyang pag-antos, pagpakamatay sa cross mo, ay bayad sa imong sala o giluwas na kaniya. Dawata siya o ang iyang balang espiritu, maghari sulod sa imong kasing-kasing o ang imong pangalan na sulat sa basahon sa kinabuhi, tapos, sa kay Lord na ka. So, rest and peace ka na ngayon. Buhi pa ka, pero naan na kay kasiguruhan nga after this life here on earth, na ako'y kapahulayan. Tinuod nga pahulay, tinuod nga kalipay. Because I believe nga kung sa ato paning panahon na karon, kining dato nga namatay kinadaghanan ni siyang nanubayay ani ron. Ha? Paindaghanang mga GI ani. Kay kuan man ni siya dato man ni kayo. Unya kay ang problema nakasaad naman nga ang kinabuhi, ang tao mamatay sa kausa, hukom na isunod. Wa na may giingon ditong katong namatay, ang poron pang salbar paggamay. That is why na ay dako kaayo gyud nga kanang naang kahimuan kung mubasa kas imong Biblia. Kagabi sa among sharing sa among mga kami papa, nay papa nga niingon nga palaban naman ta aning eyeglass kay kaniadtong matarong paniadtong mata di man tatapulan man ta mo basa pod. Di kayo ta mo kogig basa. Ang katong mga ligon parehag mata hala basa mo. Di kay sige na lang og pilit sa cellphone atong mga dagway mura nag cellphone na rectangle nagporma. Tarungon na to ni atong kinabuhi. Daghan kayo siguro ning kapaampo ni ang mga kaliwatan ani hala nanawag ni sila kisay pwedeng makaampo ani niya. Pero siya nga patay na kabalog yun siya nga di gyud gani siya kabisita sa kalibutan. Gani ningon ang Biblia sa didto pa ka sa kalibutan
Mauna nga ang tao mamatay, wala say appeal sa kalibutan. May butterfly mo duaw sa inyo, si Lula ni. Si Manoy, si Manong, si Manang, si Tatay, si Nanay. Humana ni sulti gyud ang Biblia. Nakabalo ba mo diin gikan na mga igsuon, mga tuo-tuo nato nga kanang mga butterfly nga mga itom nga gagmay mga mispis. Mayon tang kuana kanang si Lula na, si Lolo. Nakakaton ta ana nga mga pagtulon-an sa mga dili magtotoo nga mo incarnate ang tawo ngadto sa mga mananap sa mga insekto or sa bisan unsang hayop. Ug mobasa kas Biblia, impierno bagsakan sa mamatay nga tawo nga walay Ginoos kinabuhi. Mo nang maklaruhan ay tadaan ron ha. Okay, tarungon nato na yung atong kinabuhi. So, kining dato dihay tsansa pagyud nga makita niya si Lazaro sa paraiso. Pero ang problema, di siya katabok. So nisagit siya nga Abraham. Ingna si Lazaro, pariya siya dire, itunlob ang iyang tudlos tubig, karong pabugnawan ng tao na kundila, kay nag-antos ko aning grabing initang kalayo. Na-remember na si Abraham, si Lazaro, nagpaabot po unta ni siya aning datong manghatag og bistig pagkaon og patambalan siya, pero wa man gyud niya buhata. So ang pagkawalay pagtagad sa dato ngadto kang Lazaro samtang mga buhi pa sila, mao'y pagpakita nga kining dato walay pagtuo sa Dios. Walay relasyon sa Dios. Kaya ang taong dunay pagtuo, dunay relasyon sa Dios, dili na siya makaako sa pagtan-aw sa iyang isig ka tao nga grabe ka makaluluoy. Andun sa kanya lahat. Pagkain, mamahaling biste, tirahan, kwarta, kinadatuan. Samtang ang iyang isig katawo, iyang gitanaw, walay biste, gigutom, himalatyo na siyang balatian. Waag yun siya pagtagad. Muna pasulambit aning pangwarta, wag ka kahibaw. Kisa na lang mo gamit na imong kwarta. Kisa na lang mo gasto ani ang kwarta, diri namatay naman siya. Di gani siya kapalit ani kus kabuk mineral water, bugnaw, dadon niya sa impyerno. Lisod kayo. So, isinggit siya, busa misinggit ngadto. Siya ngadto kang Abraham, amahan, kaluyin, taon ako. Na? Patay na siyang nagpakiluoy. Karong buhi pa ka, ampo sa Diyos. Ina ang Diyos, kaluy iko Lord. Usaba ang akong pagkinabuhi o pasaylua ang akong mga sala. Di kay patay na, usaba magpakiluoy. Hello? Then, ingon pag yun diha nga, ipadala nga rin si Lazaro, itunlob ang iyang tudlo sa tubig, ug pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit ni ining kalayo. And you know, daghang mga sektor karon, mga pundok pod sa nag-ingong nagsilamoy, nangalagad sa Ginoo. Nga dili mutuog impyerno. Kaya lagi ang rason nila, kung tinuod nga, kung tinuod nga gugma ang Dios, manong gaanda man sa impyerno. Now, tubagon po nimo, kung walay impyerno, nganong mag-antos mo po si Kristo? Grabing pag-antos sa Ginoo, aron di ka maadto dito, nya mo ingon kang walay impyerno? Napabata, amen? Sa verse 25, apan si Abraham mitubag anak, hinumdumi nga sa dito ka pa sa kalibutan. It means nga wala na siya dapit diin naa ang mga buhi. Naa siya karon sa dapit nga dili na iya sa mga buhi. Kita kaya ito pamandaman po to inig November 1. Kaya mosuro ito ron, hurot ng coke anang altar. Nagiinom sa imong apo, tanawara, nahurot yun. Butangi pa na dihag tabako o tuba. Patay na gani, paimnon pa nimo. Hubgon gyapon. Di na mo inom pastor, musimhot na lang. Patay na, musimhot pa. Hello? Mo ganing
sa buhi pa siya na siya'y lawas. Kay kinahanglan siya ilong nga makatimaho. Mamatay na siya, wa na siya ilong nga makatimaho. Hello? Oh. Ningon dia, sa dito pa kas kalibutan. Nabuhong ka sa tanang maayong butang. Pwede ba nga masabtan na to pag-ayo nga sa atong kinabuhi? Kung paawason sa Ginoo ang mga maayong butang atong nahuptan, buot gipasabot, gitawag ka nga motabang sa uban. Bisan pa gani ginagmay lang, mo paambit pa gani ta. Kaysa nagpuyo ka sa kabuhong, kanindot niya, wala yung kay gitabangan. Kagabi among gihisgutan, mo ni sala sa Sodoma. Ilahang twin nga, kanang kaluha nga sala. Garbo o kining grabe ka madagayaon nga wala nagtabang sa uban. So, and then ingon siya nga samtang si Lazaro, lunlun, pure, walay halo. Puros or lahat na lang. Tanan, kadautan lamang or kasamok lamang or kapait lamang ang iyang nahiaguman. So pwede unta nga ang iyang kapait, ang iyang lunlun nga mga kadautan nga naaguman sa kinabuhi, makagawas siya ni ana kung ikaw nga hayahay, kung ikaw nga dato nagtabang niya. Pero tungod kay wa kay relasyon sa Dios, wala kay pagtuos Ginoo, dili nimo mabuhat ang mga butang nga gisugo sa Ginoo. So wa gyud siya pagtuo. Ingon siya apan karon malipayon na siya dinhi. Okay ra ba ka nga dinhi ron na tay mga problema mga kasubo pero someday malipayon na ta hangtod sa hangtod? Or gusto kang mabuhong karong malipay karong aro, malipay kay aro karon og pag-ayo, malipay ka pag-ayo, madato ka pag-ayo, mainila ka pag-ayo, mabantugan imong ngalan, pero sa pagkahuman aning kinabuhi lunlon ng pag-antos dito sa kalayo sa impierno maguman nimo. That is why bisag natay mga problema ang ising-isi ta nga naman. Tungod kay ang atong paingnan mao ang kinabuhing dayon dito sa iyang gingharian. Amen? Ising-isi ta. Naay kantas mga bata, mga igsoon. Grabe kayo ang kantas mga bata. Ingon nga mga bata, si Jesus akong kinabuhi. Ako musayaw, sayaw, sayaw. Onya, problema akong gipasan. Oh, tanawa, bugat kayo ng problema ha. Ako rang sayaw-sayawan. Grabe. Ngayon nga naman, si Jesus akong kinabuhi. Ingana ta. Walay usa nato dire nga naminaw ani nga wali nga sama kang Lazaro. Pero si Lazaro nag-enjoy na karon nga malinawon. Kita kaning atong gipangatubang karong mga problema, mura nagmoingon at ang impierno naman hinga akong kaimtang tuok na lang kos kaugalingon oy. Ayaw give up. Paabutang masulbad imong problema. Og dili problema masulbad ang atong kinabuhi na tawgon nas Ginoo humanta ng problema. Hala, no? Ay, pagingana, pastor. Gabi baron. Ako ramong gipakatawa total rest and peace man taron. Napa mo diha? Unya, sa padayon mga igsuon, ingon diha pagsulti nga, okay. Sa verse 26, gawas pa ni ana. So, wala nagyod ay paagi nga ang mga nangamatay na, pwede pang mong suroy-suroy, mag-apil-apil dire sa kalibutan nga may kinabuhi. Sa mga tao nga naanay kinabuhi. Nga naman, tungod kay kung mao manggaling na, baka ko na ang Biblia. Nga kay ang Biblia, pulong man ni sa Diyos, di man yun mamakak. Ningon na, diha nga, gawas pa ni anang tanan, ani ay lawom nga bungaw, na ay lawom, kaya nga, dili yun malabang. Lawom nga bungaw nga nag-ulang kanato or kasam. Walay makatabok gikan dere nganha kanimo o gikan diha ngari kanamo.
na ay babag. Nga katong mga nangaluwas, di yun maambak dito sa impyerno. Katupong nas impyerno, di nakakatkat, o unsa to ilang giingon nga katkatan? Nga og undangan, kag ampo, mabugto. Di nakakasaka. May mo nang susihon o gayos Bible, wala man gina mga butanga to. Tumo-tumo, butang-butang, mga ginamagama, raman nga mga storya. Dugang, mao na'y problema kung ang mga pagtudlo ni Kristo dugangan. Kompleto na. Mao na ni tanan, gisulti na ni Lord sa Biblia. Nga dugang-dugangan pag yun na to, pwede pa dahi kuno mo katkat. Pero tinaghanang mga kat. Ingon ang Biblia nga, wala na yung makaanha diha sa dapit sa kalaglagan, o diha sa dapit sa kalaglagan, wala na yung makaanhi diri sa dapit sa kalinaw, kalipay, kabuhong. Wala na. And then, kung mao ka na, ningon na lang siya. Ang dato, mingon. Kung mao ka na, amahan, hangyuon ko ikaw nga imo untang ipadala ngadto sa Lazaro sa amo. Kay aduna ako'y 5 kaigsuong lalaki. Naapa siya yung mga igsuong lalaki nga wala kahibalo kung asa si ning maong dato padong. Katong 5 niya kaigsuong lalaki, akala nila rest in peace na ang ilang igsuong namatay. So ningon siya paato-ato pasangyaw ito. That is why kita musulti kita. Kaya og dita musulti. Kanang naabay panahong nagatubang mo unya. Pag abot sa mga panahon na wala na siya, niya wala ni mo na sangyawi. Pag pangatubang ni mas Ginoo, kabalo ba ka kato nga time, giset na nako to, parang mag-atubang mong duha. Wag yung kami sulti. Maghulat pa kang Lazaro, mabuhi. Maoy mo sangyaw, ikaw buhi, di ka mo sangyaw. Di mo sa sultian. Na? O niya, paatuwa siya aron kapasidanan, sila aron dili mahianhi ni ining dapit sa kasakitan. So duhara, dapit sa kalipay o dapit sa kasakit ang atuan. Si Abraham ingon, ato aditos Moses. Ang gisulti ni Lord nga Moses, grabe kayo, gadala sa sungkod. Nakabuhat o napulo ka milagros Egypt. Grabe kayong milagrong gibutang ni Lord sa kinabuhi ni Moses. Ningon siya, ato aditos Moses. Now remember that Moses performed miracles. Tanang milagro gihimo ni Moses, nituo ba ang mga tawo? Wala, batoon kanin nila Moses. Bisan pag sila Lazaro mo bangon. Wala ganin nila paminawa si Moses, nga si Moses gipagunit sa gahom, nga naghimo sa langit ug sa yuta. Gipatilaw sa gahom, sa Dios nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ingon ang Ginoo, Moses, dada ang akong sungkod. Ang sungkod, it means power, authority. Wa ganin mito ang mga tawo. Mas more ang patay mo ay mubangon og manangyaw. Si Jesus mangani nabanhaw na di gihapon manuo ni mga tawo. Na paghapon sa cross. Unya ningon diha. Tuwa dito sa Moses ang mga propeta magpasidaan kanila sila na mahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moses og sa mga propeta. Ang mga tao karon di ganang mamati. Ila rason lahi ang tinuwa, lahi ang relihiyo, lahi. Iminaw. Nga labong ang mga nangamatay nga tuwa nagsagit sa kalayo sa impierno gasigig handom nga lang masangyawan lang unta to sila kay pirting paitag napitag mahian sila. Samtang kini nga tong sangyawan di minaw. Lahi mo mga kuan. Manang bantayan nato niya kita karon nga nasayod mos kamatuoran. Ayaw gyud desisyon nga mutalikod ka sa grasya sa Dios. I-renounce nimo ang imong pagtuo og mobalik kas pagpakasala ayaw gyud tawo nagdesisyon Kay mataymingan gani kang nagsalikway kas grasya sa Dios sa pagtuo nimo sa Dios og naa kas pagpakasala mabugto ang kinabuhi na. Di na nagyunay ma-imagine. Sa verse 30 ang dato mitubag apan amahan dili pa kana igo. Kung adunay mabanhaw mo ato kanila mamati gayud sila sa ilang mga sala.
mutalikod gayud sila or mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Verse 31. Apan miingon si Abraham, kung dili gani sila motuo kang Moses og sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. So, ang kaluwasan man gyud kanang naminaw kas pulong sa Ginoo imong gidawat, gituuhan, ang unsay giwalis pulong sa Ginoo. Munay kaluwasan niya ang giwali diri ang gospel. Unsa ang gospel? Si Jesus Christ. Nga siya ang nag-antos. Siya ang nagbayad sa sala. Siya ang namatay, gilubong ug nabanhaw. Maura imo siyang dawaton. Sulod sa imong kasing-kasing, paharion nimo siya, palingkuron. Si Lord nay maghari nimo. Ini ang balang espiritu naa sa sulod nimo, nasilyo na sa imo, bisan pag magkinaunsa, sigurado na ka. Maura na. Pero mga tao, di gyud maminaw. Nganong dili maminaw, mga tao sa pulong sa Dios, total, mamatay ko, naray mga dje. Laruho na nato. Total, pag namatay ko, naray mo, ampo na ko. Kabalo ka? Pag namatay ka, manawag kag taong mo ampo nimo, wa sila nag-ampo, nagpaampo gyapon. Totoo sila moampo sila nimo? Dili oy. Moingon na sila, iampo mo kami. Ang patay nagpaampo, ang gisugog paampo, nagpaampo pod. Sa patay. Kaya tinuod man pong nangamatay na ning mga nangalagad sa Ginoo kaniadto. Na sila may tawgon og ikaw mangoy mga kamo mangoy naa diha mga abogado. Ay may mga sad-an me ang Ginoo may huwes kamo may among abogado ing natawon siya nga nakasala ko kay gidaot magud ko. Dili oy. Samtang buhi pa kanaan nimo ang kaluoy sa Dios, ang grasya sa Dios ang imong buhaton. Dawaton nimo ang iyang pulong, talikdan imong sala ug magkinabuhi na kas kabubuton ni Kristo. Dawata si Lord Jesus. Mo na gikinahanglan nato mga igsuon. Kay aron dili ta magdula-dula sa atong hunahuna nga unsa to, rest in peace ya or rest in fire. Lake of fire. Rest in peace ya or lake of fire. So, ako mga igsuon na ako karon sa nag-digest ko sa verse by verse ang kuan ako sa ni ako sa karon sa Ezekiel. Mga kasagaran may gutan ako ning Ezekiel tungod kay muhaom pud mga mensaheng gipanghatag sa Ginoo. Now karon, tanawa. In Ezekiel chapter 13 verse 10, Ezekiel chapter 13 verse 10, niingon si Lord, pinaagi kang propeta Ezekiel sa pag-ingon, gipasalaag sa mga mini nga propeta ang akong katawhan, pinaagi sa pag-ingon nga kalinaw, bisag walay kalinaw. Sa dihang nagtukod ang katawhan og kuta, gibulit kini sa maong mga propeta sa minasa nga lasaw kaayo. Munan dili ta pwede na mutindog diri sa pulpit, magwalita unya ang atong itudlo lasaw. Kay remember nga ang atong gitukod nga pader, ang atong gitukod nga pundasyon, ang atong gitrabaho mao ang pagtuo. Dapat ning pagtuo sulid nga masa ning atong ibutang ani tungod kay kung lasaw inig abot problema malumpag matumba ni. Mo ni gibuhat sa mga mini nga propeta. Si Ezekiel nagwali siya, biya mo sa sala kay ang umaabot nga kasuko sa Dios andam na. Pero ang mga tao dili maminaw ni Ezekiel, kay adto sila maminaw sa mga mini nga propeta. Okay ra na. Okay ra man guna. Importante nga to og yaputas Ginoo. Og di ko ta mo simba, ari ra ko tas balay mo simba. Total naman tay Ginoo dihang nay mga dagko na poy gagmay. Og di ko puta, okay ra mo na makampo ra ko puta. Mga liya. Mga liya ko no. Mga liya ra ko tas makagagahon. Tuog gatuo kagaampo na, mutawag lang ng Ginoo na bata matagak, Jesus, Ginoo ko. Mga anak. So, ingon diha nga naay kalinaw. Pero sa pagkatinuod lang ang mga pulong nga ilang isulti, wala nagagikan sa Dios. That is why ang imong isulti dapat naas Biblia, dili sa hinimo-himo nga mga pagtulunan sa tawo.
Sultiig yun ang tao, ikaw di ka mo biya na sala, malagutan kag hininga, impierno gyud ka. Sultiig yun ang taong dawata sa Jesus, pangayog pasaylo, biyain ang sala, aron ang langit. In kaso, karon, ugma, sunod adlaw, sunod simana, sunod tuig, sunod bulan. Matapos atong gininhawa langit ani. Sultiig yun. Okay ra na. Tuo man kas Ginoo. Magtuos Ginoo. Remember, tanang tao ron mo ingon nagtuos Ginoo pero ang binuhatan nagsimbas demonyo. So giprotestaan ni Ezekiel ning mga tao, labi na ning mga muni nga propeta, tungod aning sige nilang gidasig ang mga taong makasasala. Nagwali na ang alagad sa Ginoo nga silot mo'y maangko na to ani. Nitalikod na ta sa Dios. Now ako ning i-explain kay erong masabtan ni giunsa ninyo giunsa sa Israelite pagtalikod sa Ginoo. Ako ning pasabot kagabi Kining Israel usa man sila kanasod sa time ni Solomon. Katapusang hari sa United Kingdom. Unya nabuak ni nahimong Israel ni Northern Kingdom ug Judah ring usa. Tanawa ha? Israel ni unya Judah ring usa. Sorry. Israel o Judah. Now, karon, si Israel ni Biya nag-una sa Ginoo. Apan si Judah, nagpabilin pa. Now, sa usapan ni sila kaging harian, may mga nasod silang gipangsulong og napildi nila ning mga nasuda, bisan sama kadaghan sa balas sa kabaybayunan ang ilang mga sundalo, tungod kay ang Dios nag-uban sa Israel. Sabtan na to? Sadyang mapildi nila ni nga nasod, ang rason tungod kay ang ilang Diyos nga gisaligan, dili tinuod nga Diyos. Mini, mudaog ang Juda, mudaog ang Israel sa ilang gubat, tungod kay tinuod nga Diyos ang nagtabang nila. Mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Pero tanawa ning nasod nga ilang gisulong, bisan tuod na pildi. Inig kapildi aning nasura, di gyud dila ilisan ang ilang Diyos. Mao ra gyapon ilang gisimba. Sulong na po ning Israel og laing nasod. Lahi na po ang Diyos aning nasura. Mapildi gyapon nila ning nasura. Pero wala gyud nila ilisi ang ilang Diyos. Bisag napildi sila sa gubat. Bisag nasayod silang mas gamhanan ang Diyos sa Israel. Wag nila ilisi ilang Diyos. Lain na pong nasod nga ilang gisulong. Pildi gyapon nila. Kaya tinuod gagamhanan lagi ang ilang Diyos. Pero kini nga mga nasod, faithful sa ilang mga Diyos, bisag mini kini nga Diyos. Dili nila ilisan, di po nila dugangan. Naglabay ang dagang mga katuigan, niabot ang panahon nga ang Israel, no? Ang Israel, mibiya siya sa pagtulunan sa Dios. Gikalimtan niya ang Dios, wa na siya nisimba og Dios, og nisimba siya sa mga Diyos. O sa gibuhat sa Israel? Ang gibuhat sa Israel, labaw pa kadautan sa gibuhat sa mga nasod nga wala man ila og Dios. Ngano man, tungod kay ang ilang mga Diyos iyang gikolekta. Siya way mo tubag daghana na ninyo. Perting daghana na siya Diyos. Ang Diyos sa Ammonites, ang Diyos sa mga Moabites, sa mga Midianon, sa mga Pilistianon, sa mga Kanaanon, sa mga Egyptoanon, sa mga Idumihanon, tanan na nga mga Diyos sa Syria, Diyos ila nang gipang hakot gibutang sa templo ang Dios mo ilang gitalikdan. Mabasa nimo gyapon na sa Ezekiel chapter 8. That is why si Judah na lang ang paglaom sa Ginoo. Kaya na-split man ni sila. Compromise na si Israel. Ningon si Lord, ikaw Judah, mubo lang ang panahong nag-uban o nagkaila mo ni Sodoma. Pero ang nahitabo, dali kayo kang nakakaton sa mga daotang pagkinabuhi ni Sodoma. O dili kay kanara, mas milabaw pa ang imong kadautan kaysa sa ni Sodoma. Di ba, di ay mas daotan pa. Nga mapildi ang ubang nasod, faithful ang gyapon sila usan nila ka Diyos. Pero sila, nitalikod sa Diyos, gikolekta ang tanang Diyos o gisimba. And that is why naay gipadala si Lord nga mubadlong kanila, nagtudlo, nagwali, but
ang mga tao adto mamati sa majority. And ang majority din mga mini nga mga propeta. Bahala na lang yung mong isugam na siya. Wali, oy, sige, panigo. Bahala naglang. Bahala nagyud lamang. Basta kay paminaw yung ayo ani ron. So ningon nas Ezekiel, kining mga magwalali, kining mga propeta, sige ra sila hisgot panalangin. Sige ra sila hisgot og kaayuhan, kalinaw. Wala gyud sila naghisgot aning umaabot nga grabing kasukos Ginoo tungod sa dautan kayo nilang mga binuhatan. And diha na nagsugod nga si Ezekiel mas niisog pagayod sa iyahang mga pagtudlo og mga pagwali. Adto ta sa chapter 18. Sa chapter 18 verse 21 mao na ni. Dinhi ki-explain ni Lord nga di gyud siya malipay na ay tawong dautan nga mamatay. Chapter 18 verses 21 to 32. Ingon ang 21, tanawa. Apan kun ang taong dautan maghinulsol sa tanang sala nga iyang nahimo, og motuman sa tanan kong mga sugo, og magbuhat subay sa balaod, og sa katarong, mabuhi siya og dili mamatay. Kung maghinulsol ang tao, mabuhi siya og dili mamatay, sayang na lang ang dato. Wa god siya nakahinulsol, namatay siya. Kung maghinulsol lang yun unta, wag yun naghinulsol, namatay na lang. Dugang-dugangas pagtulunan sa tao, nga bisag namatay, wala nakahinulsol, maluwas rato, ato ratong iyampo. That is why ang tao, kumpiyansa na, magsige nagpakasala. And then, ingon diha, pagsulti mga igsuon nga, sa verse 22, kalimtan sa hingpit ang tanan niyang sala og tungod kay gihimo man niya ang matarong mabuhi gayud siya. Verse 23. Dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala. Munang dili siya rest in peace. Gatong namatay, dili siya rest in peace tungod kay maimpierno man siya og si Lord dili siya gustong naay maimpierno, munang dili siya malipay kung ang makasasala mo'y mamatay. Kana ra bang tawo ang imong badlongon sa sala? Moingon dayon, manong mahilabot man ka? Manong ngano ikaw kapakaon ako? O siguro maguna pa ka sa impierno nako? Or gusto kag ipliti ka nako sa impierno? Moingon na pag yun. So ningon diha nga palabihon ko pahinuon nga maghinulsol siya sa iyang sala aron mabuhi siya, nag-ingon ang Dios. Verse 24, apan sa diha nga ang usa ka tawong matarong mobiya sa iyang pagkamatarong og magpakasala og magbuhat og mga salawayong butang nga gibuhat sa taong dautan, magpadayon ba siya nga buhi? Dili na gayud hinumduman ang mga matarong niyang buhat tungod sa pagbudhi og sa sala nga iyang nahimo busa mamatay siya. Look at Judas. Tanawa ko no si Judas. Ari na nimo matanaw di ay, sorry. Mahinumduman pa ba? Ah, Judas, grabe no. Tulo ka tuig, po nimong sakripisyo kuyog nako. Wala gyud si Judas. And kabalo mo mga igsuon ang pinaka nindot kayo ug pinakamaot. Before si Judas betrays Ginoo, I believe daghan po siyang nawalihan nga luwas. So dili nagpasabot nga ikaw karon grabing nimong pangalagad si Ginoo. Pero sa tinuod lang wala din nimo dawata si Kristo. Pagabot sa panahon na disgrasya na backslide ka. And ang imong pag-backslide, nag-renounce ka sa imong faith sa Ginoo kaysa pagkatinuod lang sa sinugdanan o kantuos Ginoo. Si kuyaw kayo ni. Pagabot dito sa langit na yung mga utana, Lord, asa mas Jonas? Rabi mo bito, sangyaw na ko, Lord, mo bito gawali. Nga, moingon pag yun si Lord, kisa man na, ako kaila na. Matthew 7:21, di ba?
Dili ang tanan ng iyong Ginoo, Ginoo makasulos gingarihan sa langit kadto lamang nagtumas yang kabubuton sa verse 22 mangreklamo. Lord, di ba nang nangyaw man me? Ako nagimo mig mga milagro sa imong ngalan, Lord. Verse 23, apan ingnon ko raw niya sila, pawa kamo, mga dautan, wa ko kaila kaninyo. Na? Muna siguro on nato. Verse 25, apan mo ingon gihapon kamo nga dili matarong ang paagis Ginoo, pamati katawan ni Israel. Dili ba di ay matarong ang akong paagi? Dili ba nga ang inyo mang mga paagi maoy dili matarong? Kabantay tang natay mga problema, mga igsuon, mga atong i-blame si Lord. Lord, nang ging anim ko nimo. Murag ingana bitaw, sila pod. Lord, dili matarong nimong paagi ang mga dautan nagprosper kaming nang ilan nimo mga naunsa naman me. Wala sila nakakita sa ilang kaugalingong mga kapakyasan sa panahon nga sila gisilutan. Pasigarbo panahon nila ang mga buhat nga wala nila gibuhat. Tanang mayong bitang Lord, gaalagan mo kunimo, tinuod lang wala. And ingon ang verse 26, kung ang usa ka tawong matarong, mubiya sa iyang pagkamatarong, magpakasala siya, mamatay siya tungod niini. Kung ang usa ka taong dautan, mubiya usab sa iyang pagkadautan, o buhaton niya ang husto, o matarong, maluwas siya gikan sa iyang kinabuhi. O maluwas siya sa iyang kinabuhi. Tungod kay siya mibiya man sa tanan nga sala, mabuhi gayud siya. Kabalo ka dili mangyud ka makabiya sa sala mga igsoon o dili gyud nimo dawaton ang Ginoong Hesus sa imong kasing-kasing. Because ang imong kasing-kasing sala mangyud pangitaan na. So dapat naa na Kristo aron kanang kasing-kasing nga dili na magukod og sala kay naa na may nagmando sulod niya nga mao ang hari si Kristo. Dili na ikaw kun dili si Kristo na. Laktod tas verse 30. Busa silutan ko kamo o katawhan sa Israel. Matag usa sumala sa iyang sumala sa iyang pagkinabuhi nagingon ang Ginoong Dios. Pag hinulsol kamo og biyai ang inyong mga sala aron dili kamo mga matay. Pabiyaon jud sa sala mga igsoon. Moro man gyud ni pangandoy sa Ginoo. Mubiya sa sala og mosunod sa Ginoo, mao ra jud tawon. Ang iyang pangandoy sa tawo. Sa verse 31, isalikway ninyo ang tanan ninyong mga sala, og bag-uha ang inyong kasing-kasing, og huna-huna. Anong buot man kamong magpakamatay o katawhan Israel? Verse 32 dira, dili ko ikalipay ang kamatayon ni bisan kinsa, busa biyain ninyo ang inyong sala aron maluwas kamo. Nag-ingon ang Ginoong Diyos. Rest in peace ka dyan. Kung wala ka nakabiya sa sala o niya natapos ang atong kinabuhi, asa may peace ana. Tablara na sa gipangwali sa mga propetas kapanahonan ni Ezekiel. Nag-ingon kalinaw, kalinaw ni, kadauga ni, kalipay ni. Maupo ni ang buhaton. Inig na ay matapos nga kinabuhi, salamat sa Ginoo, nakapahulay na siya kay taas-taas na itong panahon antos niya sa maong problema. Praise God, nakapahulay na gyud siya. Kalinaw, kalinaw, bisag walay kalinaw. Ang tinuod ra gyud nga rest in peace na man jud sa Ginoo mga igsoon. Now, adto ta sa Revelation, tan-awon nato dito kung saan nahitabo. Subayon nato giun sa pagsulti diri sa Revelation chapter 1. Okay, so unahon nato basa mga igsuon kining naa sa chapter 22 verse 11. Chapter 22 verse 11. Ningon diha nga pasagdi ang mga dautan nga magpadayon sa buhat sa dautan ug ang malaw-ayon magpabiling malaway. Ang matarong magpadayon sa pagbuhat sa matarong ug ang balaan magpabilin sa pagkabalaan. So kamo karon nga naa naron dinhi. Padayon na ta. Ay some of us may suway-suway ta og atras-atras ba? Distansya gamay. What if na tapos ta didto? So
tagaig kagawasan imong kaugalingon, ayog pugni-pugni imong kaugalingon nga magpadayon gyud ta sa pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon. Now, ni apay lain nga gisulti mga igsoon. Na kini si Juan siya mangyud ang gipakita sa Ginoo sa unsay mga panghitabo, unsay mga umaabot. Unya ang panapos gyud ana nga tugon ni Juan ingon siya nga kining pulong sa Dios pagkuhaan ni siya kuhaon ang imong bahin sa kinabuhi. Di ka kasulod dito kay kuhaon man ang imong bahin. Og imo puning dugangan imong silot. Na sa verse 18 tanawa. 22 verse 18, ako si Juan, nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesya nga ania ni ining libroha. Ang magdugang niini dugangan usab sa Dios ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga gihisgutan ni ining libroha. In verse 19, og ang magkuha sa mga panagna nga anaa dinhi, kuhaon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug ang iyang bahin sa balaang syudad nga gihisgutan dinhi ni ining libroha. Mauna nga naaman tay mga Biblia kada usa na to. Basahon na to. Tanan nga gisultis Biblia maulang gyud na. Og naay mangutana nimo, Brad, nganong wala malagi mo yung mga ingana, Brad? Wa man ko na gisultis Biblia. Mao ba? Pero kay kaning Biblia, Brad, daghan pagkuwang ana. Nga nang uban, daghan pagkuwang ana, Brad. Napadahay wala pa nasulat, Brad. Kay og isulat, Brad, dili pa igo ang sa tanang nabuhat kung isulat. Nga na. Pero sa pagkatinuod lang, di na ni padugang-dugangan ni Lord. Nakaroon kay perting daghan ng gidugang. Og ang nakapait, ang nakapait, kay ang gipangdugang-dugang maoy gikinabuhi sa mga tao. Pero ang pulong sa Dios wala na nila gikinabuhi. That is why pag namatay mo ingon tang rest in peace, bisag dili peace ang iyahang rest. Kay lake of fire siya mo ambak. Munang hinuktukan nato ni og ayo og ato ning pamalandungan. May mga minahal sabtas kinabuhi nga wala pa sa Ginoo. Si Rico yan, natulog lang. Pagkaugma, wala na. Ha? Wala na. What if doon na kay madawat nga sulat gikas impierno? Kunyari lang. Unya mo ingon ditong kabalo ka, magkayab taghabol matulog. Magputol tas buwad og mga unta. Kanunay kag agbay-agbay nako, manuroy ta. Mananaw tag sinilibrehon pagani tikaw. Mga unta og timpura adto sa Puro 4. Librehon ka nako. Di ba gipalitan pagani tikaw sapatos? Gusto ka magpariban, gipariban tikaw. Gusto kang magpakulot, gipakulot ikaw. Tanan nga imong gusto, gihatag na ko nimo, pero ngano wala mang yung kanisulti, kabahin ni Kristo diri nako. Musugot bakang usas imong minahal mo, ingon na ana, unya nimo. Munang uban sa mga pag-ampo, basa tas iyang pulong, atog yung dasigon, simbata mo, alagad yun ta. Hangtod kapuyo na lang na siyag paminaw nga sige kag ingong alagad na tas Ginoo, dawato na nato si Jesus, mualagad na tas Ginoo, tuoy ang Ginoo. Kapuyo na siya mo ba na lang ko nimo be kay di ka mo hunong og yaw-yaw di ka banan. And pagdong diri nakatilaw og dugos. Amisa man di ay. Lahi ragyod. Kanunay na. May bantayanan kay nato ani. Because kung imong tan-awon ang kahimtang karon sa mga tao,
daw sama sa usa ka dato kinsa igo lang mo tan-aw sa kahimtang ni Lazaro. Kinsa ang mga huna-huna puro na naa sa kalibutan ng butang o puro lang kwarta. Ako mong pahinumduman ha. Hatagig kalahian ang imong pagkakristohanon og nila nga wala nagapangalagad sa Dios. No? Bantay kita. Bisan karon na mga offer. Inig hatag nimo aning kantidara. Mabalik nimo nga ingani na nga kantidad. Ako gud mong tambagan. Palihog lang. Kung nakaapil na ka, ay tambagan ka nako, tagam na daan ron. Try na lang to. Di na ko muusod. Ano man, good intention. Pero pag ang yawa musulod na, sigurado. Ang yawa, mangita na kanong nagproblema. Yes, I tell you, tinuod na. Grabe na. Tinuod lagi na. Legit, yun kay na, tanan. Pero inigkasudlan na unya nas pamuhat sa kaway, timing ani. Timing ba ngani butang ka. Kay basig ikaw ra gihulat sa kaaway nga mo butang undangon na ni. Warningan lang muna ko ana. Ngano man tungod kay pag si Lord mo panalangin, dili ikakumpara ang bunga sa atong kakugi. Matinud-an nang tadiha sa Ginoo. Sa mga naay mga paagi ihatag lagi na sa Ginoo aron tang iangat ang atong kinabuhi arong makakita tas mga Lazaro nga nanginahanglan nato. Ngana lang mga igsoon. But remember this, karon pa lang nga buhi ka. Dakpa na daan, angkunan na daan ang rest in peace. Tulog kas kagabhion, naka-rest ka o nga naa kay peace. Kay usahay ra ba bisag Kristohanon ta gahigda gagubot ning kasing-kasing. Saon kanino. Atong una-una nang lupad na. Kay walay rest in peace. So ayaw huwata nga ang rest in peace masuwat ra siminto pero wa nakatilaw ang tag-iya ni ana. Hinaot na sabtan nato ang mensahe this evening. Let's pray. Gracious and loving Father, thank you kaayo Lord sa mga pulong imong gipaabot diri kanamo Ginoo. Salamat sa tanan nga niya o Dios. Salamat kaayo sa mga maabot paaning mga mensahe Amahan. Among pag-ampo o Ginoo nga masabtan gyunamo og ayo nga niining kinabuhia. Ang among tinuod nga kalinaw o pahulay na animo o Ginoong Hesus. Thank you Father God nga pinaagi sa imong grasya. Conviction sa imong balang espiritu. Makabulag kami, makabugto kami sa mga gapos namo Ginoo. Nga mao ang mga sala Amahan namo nga langit nun. Salamat kayo Lord nga niining kagabihon gipuno nimo ang among mga hunahuna. Gipuno nimo ang among mga kasing-kasing. Human niini among pamalandungan Ginoo. Unsa gyud ang among pagtuo. Siguro na bagyod kami nga kun niining takdaa o sa among pagkatulog o sa sunod adlaw o unsang panahona matapos ang among kinabuhi makasulod bagyod mi sa imong gingharian. Ug salamat Lord nga makasulod gayud kami tungod kay ikaw o Ginoong Hesus may imong balang espiritu mauna ang nagsilyo o naghari sa among tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Ikaw lamang o Diyos ang angayang ulian namo sa among mga pagsimba. Ikaw lamang ang angayang ulian sa tanang dungog. Salamat Lord ang tanan namong mga kapakyasan na hinluan o nahugasan sa imong humili nga dugo. Kung dili pa ka sigurado igsuon, because wa man ta kabalog kanus amo abot ning kamatayon. Kung dili pa ka sigurado nga langit bagyud ka or impyerno ka, si Lord nagsulti siyang mga pulong. Ingon siya sa Revelation chapter 3, 20 and 21 nga nagbarog siya diha sa pultahan og nagtuktok. Kinsa katong moapli mo dayon siya makiguban og makikaon, and God as si God nagatuktok sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, pasudla ang Ginoo sa imong kasing-kasing igsuon. Ingon siya John chapter 1 verse 12.
katong mituo midawat kang Hesukristo. Nagpasulod kang Ginoong Hesukristo diha sa ilang kasing-kasing. Gihatagan sa silyo sa katungod nga mahimong anak sa Dios. Mao na'y rason igsuon. Wala na kay duwa-duwaan pa, dili imuhang kaugalingong buhat, but buhat ni Kristo. Nga naman, ang John chapter 14 verse 6 nag-ingon, siya ang dalan paingon sa langit. Siya ang kamatuoran o siya ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan. Dili pinaagi kang Jesus Christ. Now listen. Just bow your head. I-humble ang imong kasing-kasing. Asa man ka karon, unsa may imong nahimutangan or nag-abang ra kaani nga live streaming, sundan ni nga pag-ampo sa kinasing-kasing. Just close your eyes and bow your head. Lord Jesus, aniya nga akong kasing-kasing. Sukad kaniadto sa akong pagkatawo. Hugaw og makasasala ako. Ug dili ko makaluwas sa akong kaugalingon. Akong gituohan, Ginoong Jesus, nga ang imong pag-anhi, pag-antos, ug ang imong kamatayon sa cross, maoy bayad sa tananakong mga sala. Ug ang imong pagkabanhaw, maoy paglaom nga makabaton ako kinabuhing dayon. Busa akong giablihan ang akong kasing-kasing. Sulod, O Lord Jesus, sukad karon, imo na ang akong kinabuhi. Tungod kay ikaw, mauna karon ang akong hari, ang akong Ginoo, o akong personal nga mangluluwas. Isuwat ang akong pangalan, Lord, sa basahon sa kinabuhi. O ang silyo sa balaang espiritu, dili na mawala sa akong kinabuhi. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen and amen. Pwede ba natong palakpakan ng Diyos?